Paita dyan na tayo estudyante eh. Sama niya yung dili. Kung otra man gihapon. Biskot niya eh, di man ko kabuluan magplansa-plansa eh. Kung otra man gihapon ng uniform first eh. Oh no! Di man mo init. Ay, hindi ka naman din nakasaksak. Biskot niya sa pag si Clyde ba? Natugpo to ba Clyde? Clyde ba ako na dra Clyde ba? Bayhanan ay natug pag ipapukaw pag yun ni ba? Clyde! Saan mo ni ba? Uti ka may ning bayhana tulog pa mangyod di ay oh? Ikaw ba? Kumuang na ganit. Ako nakaandam na lang ko, ikaw natulog pa. Hoy! Silaw ka! Diyan ka nang imong ikaw na kortina! Ay, silaw-silaw dyan. Kailangan na nimo mumatay. Numdumi ha. First day school nimo karon. Kapuyan! May kapoy ka! Diyan mo ba? Kapoy ka ba mo na? Iko! Tinutog na diri kay maligo pa ta. Maligo pa ta. Tara. Si kapoy na diri kay maligo ka. Ano ko maligo? O sa unya na ka maligo. Tara na, maligo na. Ano ko maligo? Batog daw! Kung saan na ka maligo nga. Maligo na lagi. Ay, sa muka niyo yung bataan niyo. Sa muka niyo. Ano ko maligo? Bakit tugnaw ka? Ay, sa na orasa malit ka. Unya baka maligo. Tara na, ligo na. Lingkod. Ikaw ha, dalaga na ka. Magbaligo-ligo pa ka sa kuha. Ay, ikaw yung na Clyde. First day of school ni mo niya, magpalit-lit ka. No, pangatugon pa ako ka. Mao lagi na Clyde mo na yung nakabahog tik-tik ni mo. Gusto ka mo eskwela niya lanay-lanay pa ka dira ah. Pali na lang, di na lang tikaliguan, pero ako na lang kang punasan, okay ra? Di lagi. Di, yapon, naman na kayo mahimo, bubuan na ako ni. Sus, Clyde, uy, dapat lagi Clyde, kung estudyante, dapat fresh kayo ka bago kang ligo. Kami sa una, kadlaw may mga ligo, Clyde. Arang tugnawa pag yun na, kamo, sa oras o udto na kayo nakita ng adlaw. Ikaw na naman eskwela. Ay, sus, Clyde, kung pwede pa lang. Nga, kay graduate mo ko college. Ikaw pa'y pa-eskwelahon, ikaw pa'y panginunana, ha? Sige, nakahapit na ni Mahuman. Okay na, ha? Sus, nga, pila rin taon ng pagligo. Manas, sige na, kayo mag-ilis na ka. Nabitarong sus yung samandam ni Clyde mong uniform. Ayan, Elizabeth, ito ba sa diri sa kuwabi? Sunod gali mo matag sa'yo ha. Kitarawan na yung uniform mo. Imbis ako ng plansyahon mo. Nahinoon na ako na umagplansya. Kaya gipaliguan tika. Okay na lagi ni kayang naong may tanaw. Okay na mong mga gamit. Nanay mong notebook. Kompleto na. Ballpen. Oh. Pencil case. Naana. Crayon. Oh. Ay, check na to be. Double check na to. Ate ka. Saan man mong ipandala? Saan man Kuan. Kape, full Mills powder. Mills nga lipstick. Manahong ballpen. Mao na imong ballpen, basig ballpen na sa imong mata. Tanawa pre. Sos lagi tanawa lagi oh, ballpen sa imong. Hilom dra. Napag yung Mills lotion oh. Ano ka magpagwapa ka dito, Mills Quila. Water bottle. Water bottle. Uy, saan naman taon asa min? Asa notebook dire pati ultimo ballpen wala. Hoy, yung pagtuon mo uyab elementary. Apil pag si mama. Magdala gyud pang pagwapa kay dalaga naman na. Oh, sakto di kante. Ikaw po. Sige na, ipanunod na Andrebi. Sure naman ka. Okay lang ganyan pang eskwela nimo. O sige, magkuha na ko pambaon nimo. Sampang kapaabot tawag pandre driver ng masayro. Ikaw ha? Promise, perfect lagi ko sa mga isa. Okay ra na magpadala kag mga pagpagwapa. Basta importante, dagko kag score ha. O sige na, baon na nimo. Sana Grabe yung baon ng bataaw. Milibo man. Kami sa una, 25 centavos ra. Dapat lang yun nga sigardoon ni mga dago kag score para di ka ignon sa mong classmate nga sige ram nagpagwapa pero bulok-bugo di ay mga unana ba nga imong baon pa gyud di pa gyud basta-basta oh dapat ipabilib sa kuha ha nga dako kag kuan score oh no sama sige-sigang mata nimo kuha ana 50 ron dai kuripot sini kung anak ko may pang magluto ano mapalit ng 50. Ay sus, grabe naman yung estudyante karon nga panahon nga reklamador naman kayo nahunaak ni 50 daganing mapalit ha. Makapalit na ni o kaning biskwit, pinaypay, maroya o katong pinutos nga pensit bihon. Katong tag 5 ra ang putos ba? Unya og gutomon pa jud ka, di pa jud ka makontento. Pwede ka mo palit og pastel. Tag 5 ra to. Unya kung paminaw nimo nga murag uhawon ka ay na pag soft drinks kay makadaot na.
Pagtubig-tubig lang ha. Sa may mapalit na diri. Uy, pamputokapi raman ni naon. Lima pa jud ka buo. Kaya unsa man gyud pamalito nimo didto? Paminawa ko, be. Ahong skilahan, dool og convenience store. Dool pa jud og coffee shop. Enya, dool pa jud og mall. Enya, wala ang baya ko park niya. Unsa naman ni nga? Abi ba na og mo eskwela ra ka? Ay, tama nga sabta na po di ay kilahi nam day panahon karon. Sakto na, tama na ha. Enya kani, pang shopping ni ho kay stress man ko nagka mag-eskwela kapoy baya. Maghinahunam ko ko stress na ayo. Pwede din na mo shopping ng estudyante. Ya kan si Quinta. Oh, pamiliti ni naho ha. Tuy habal-habal dito. Boss, sakay na boss. Ay nako. Ipa, ito. Boss, tara boss, bahatot mi boss be. Bye, sa mong mata. Dali. Oh, sige na. Boss, ihatod mo sa eskwelahan. Ani sa kay makagapil. Hatod gilitikan no, kaya mga driver karon. Hindi ta magkumpiyansa. Sibog na dito, sibog. Alis. Asa mo dito ron boss? Ingon ko si mo nga sa eskwelahan ta. Magbrigada ka ni mong anak. Brigada. Naugay kag TV, naugay ti. Brigada, sa mong anak ka maghatod ko. Sa akong estudyante. Oh, sabi kaya hindi ka istoryahan na. Hindi mo ng anak. Ang kamay. Ang binabi, absent na lang sa karon. Ang mga eskwela. Klaro, drivera. Manghayra tag driver ni mo pohon. Nani ba man nimo kwarta? Alangan na kay minus pa tong drivera. Absent na lang sa kakaron na. Okay naman kay for day school naman na. Ugma na eskwela niya. Maka-uniform ka ha. Kay manghayra ta nimo driver na matod sundo nimo. Sabot ka? O dra o. Pinta. Saan man ninaw? Pagpalit ng tuyo dito kay magpansit ta.